na guys ga dali-dali day may kay among sponsor na mo ron sa kapilya misa. So mani among giluto ron para pagkaon sa pari kuan. Adobong manok, nya nay gani kay nga biko. Nya na ay pansit bami. Yung assistant dia. Salamat sa akong assistant mura kung mag-birthday ang pari oh. Mura mag-birthday nak? Kundi kayo. Kit pa jud. Sabi ng pare, bisa kami. Daghan man sila nga assistant. Ay, buka kani mura sa pamilyahan. Pwede pa mangayon mo ng bisita ni. Pero kano nila na. Oh, nagpulog akong tata. Guys, madong adlaw na itong kanan guys. Galuto ni ko lang ni bukayo. Kaya sayang po ni siya guys eh. Kung naman ikat itong nagpa-putol lagi ni, nagpa-pulong lagi ni glubi. Sayang po siya gimuhang kung ano. So, kani makalima katab ka na, maka 500 na taan ni guys. Diba? Bali na kayong kwarta. So, okay, naman ko kuhan sa garden guys, katuhang sitaw o ganang okra. Pwede kamay nga karning pwede isahan na ning kuan. Kay maggulay-gulay na lang tarong guys sa sobrang ka krisis ron guys nagkahud tanay na kuan di na ka pwede mo palit og dinaghan nga bugas pero na may tindahan nga magpapalit ra pud og sako. Ang ubang tindahan wala jud mga 10 kilo, 5 kilos nga na ra ihatag. Takos-takos na. Sunod buwan siguro guys wala na tayo mapalit nga bugas. So man ni libre na tag sudan guys mag kuan para yung kurog isda guys nga kuan nga tigis merkado or mahala pa mag-isda. Malugi man ta anig manitag isda anja may tong buwaron bitaw. So mapalit ra siguro kog isda nga kuan ang buwaron para makatigom-tigom tag buwad ba. So ang buwad nga bangsi na pa noon guys may ang ginahinig sudan. Guys, naka 5 ko guys, naka 500 ta. So katong puhunan dani asukal ra. Pila tong asukal imong gipalit tak? Tag 70. Oh, 70 ra tong puhunan kay ganing lubi. Diri ra man na sa kuan katong gi pa putol na mo. Tab 70 pod. So 140 tanan. Oh, nya tag 100 ang tab ani. Nari hapon tayo kita sa ginagmay. So mag-deliver na si Papa Edi guys. Papanakado ni sa taklob kay kuan init pa. Init pa. Ila tata pa. Na 100. Magamping. Labiyaan na. Morning, wala biyaan sa iyang ati. Among gwapa na titat. Biyaan sa iyang ati kay nagkuan sa iyang license. Ano nga naman siya kita na nyo na diyan duha. La, dagko na mo kayo oh. Ha? Dagko na kayo oh. Uy. Oh, dagko na kayo. Oh, Jesus, dagko na kayo biyaan ati. Bihib na kayo na sila, oh. Bihib na among baby, oh. Among munmun, oh. Perting dakuha, oh. Buyag. Perting dakuha sa among munmun buyag. Ay, sus ka munmun na among buyag kayo, oy. Okay, mabisi na po si mama. Kaya daghag manarbaho si mama. Manarbaho ta, guys. Manarbaho ta. Kit kaayo. Oh, kit kaayo oh. So guys, na palit ko isda nga yan guys. So mara ni sa napula-pula guys, kaya na sa gibutang anong tuyo para lami ang atohang bulad.
So, sa Manila guys, itong isda na to ay matambaka. Sugod na kong buwan guys, kay hapit na ang buwan. Hindi na takapalit og sudaan. Krisis na. Palit ako gusto guys kay kuan akong naabtan mo nalaman ni mga kapilo pa kayo bago pang ihaw oh. Kaya lumo oh. Lumo na siya pang da. Okay lang. Ay, pangging. Umalas ka na dyan. Ano, silbang. Dari guys ga palatan ko sa pata. Kay sponsor na mo ron sa Kapilya Misa kaon sa pare. Panihapon. Ito sabaw guys nga pata. So ang pata aron na dito siyang ka humok. Humok na kaduwa na mapurmang pata. Bilang kay langit magunang humok na jud kaayo. So kay magsimba na mi. Lami ba ang ayo pagaluto ba father? Lami kayo? Uy, kina apil ka na si Arbin na pwede no. Overage na sa Arbin no. Wala naman siya kay dalian dako ni siya oh. Uy. Lami ba adobo? Ayaw. Ngayon man hapon ta. Ay, agamaoy. Magsuka. Uli niya mong prinsesa. Lami ko nung akong adobo. So, nagbilin magugugay. So, pansit, sabaw. Yang ganahan dyan ko nung kay adobo. Nahurot ang biko mo? Biko dito? Oo. Wala nung kabidyo-bidyo dito kay Nas Father. Mura mag... Lumisa mo, ano kayo na? Bagong father ba ya? Hindi pa na tato print na to kay. Yan nabilin po kog dukot guys. Ang pinakalami jud sa biko guys is dukot. So na may bagong Last Supper. Dapat kay ko di mo ikaw ni Padre kay kuam. Puro mga pata guys. Ito mga tambok ba? Puti lagi kayo yung cellphone. So, padung rin sila magsimba guys. Ang kang vitamins yung inom. Ang lipong man ka. Kuwang kastog mo good. Panggawasan na dari ang mga tanong guys kay grabing kainit. Ada na ko, te. Sus. Tanawa ta. Lala. Okay. Snikulog ikuha na manok dito. Cuco. Di narabi mang labok diha. Saka diretso. Mama, naadyo di ay. Nagkasino. Ano ka na una nas dante dito. Dali ba kung walit? Balik na po sa Dumayti guys. Tuwa na. Danti.
Ban ka? Wala, giduol na po sa mingming. Asa mong kapuyo? Tumayuang kayo. Ha? Na may mga ridiri para magpakaon nila. Asa mong kapuyo? Dagadiri ka? Ha? Duol na dyan na yung mga iring guys. Basta na iring, duol dyan na niya. Daga mo mga Pakarga dyan siya na. Wala, bidid-bidid oh. Bayan na. Ayoko iha. Laki. Snap ko yung mingming dito. Sige, picture ka na ako kay si isin ni ate. Wala ka cute. So, naglambing niya Muna ay. iring nga gala. Ay sus naman. Ano, ko cute. Ay sus. Kuyog ka ate, boarding house. Picture mabi. Kalit rin sa duol ang iring. Duol ate ka, selfie mo ni ate. Wala, nag-idid-idid. Ay. Hala, maliit na dyan ka pas scrap ron. Kato kinayang lawas. Kinaon mo mga kagat. Puyo rin na deres bye-bye guys. Mingming guys, oh. Duol niya mingming. Bisag asa na siya guys, tulunon na sa mingming. Tanaming, dili selfie tayo. Mingming oh. Bye na. Lahon sa mana. Ito dari na. Hapit-hapit sa mi dari guys kay kuan man. Size pa yung sakyan. Balik di ko ron kay manginhas ko. Na ako nilaghan dito nga kuan katong ni murag. Mabay ko no. Bye na. Bye. Magdala rami pagkaon dihaon niya ha. Nasa diri. Padala rami pagkaon nimo ha ni ate. Sa ate oh. Kuyog ka? Dala kuyog ta. Kuyog ta. Kuyog. Bye bye. Dadalo to pagkaon pa. Bye. So na guys, nakaabot na siyang boarding house. Garili na pud siyang mga gamit. Ginoo guys kay safe ra iyang biyahe. Nagtak-ang kadaan og ilong agni mo nak. Ano? Gipabugnaw sa tong adobo. Wala ko lang gibutang sa Tupperware yung gipungtong sa kanon. Asa imong bag nga doon? Ma, jud. Wala ko lang para ko an. Kaya na ubo. Sayo tayo ko ubo. Masa oras ang sayo nga alas 6 ana? Alas 7 good. Dumero, pang liter ah. Kulbaan ako eh. Sa? Kulbaan ko. Ano gulbaan man ka? Ambot. Wala ko kabalo. Ampo lang, salig sa Ginoo, pagbuot niya. So, ready si guys sa iya mga dadulon para ugma.
Panihapon na. Magkaan sa kuma, magtarong sa unsang tangipi. Hmm? Sige naman. Bye na. Love you. Bye-bye. Good night na. Advance. Kay matulog na pugog sa Jo. Bye. Good night. Bye. Love you. Bye. Guys, adlaw na ron nga Merkulis. Aran lugadyo ko guys pila ka murag duha tulo kasi mana ko ay upload sa YouTube guys. Kay aran nang bisiya bas niagi si mana halos kada adlaw na ako'y order. So ang uban gali guys wala dyan na tagai kay malagi na. Din na makayas ang lawas ni magguan. Madyo gali guys kay ipaputol man dire hang silingan og ganang lubi, daghang kadukog lubi diha kay diyan naman gihatag namo. So mautulis ni Agi na himo na og bukayo kay sayang pud kaazo kwarta na wala gi kugihan na dyan na guys bahalag perti sakita na yung likod kugilan dyan ta kay aran nang ka-crisis ron ginahanglan dyan ta makasibtag para kuan ba mga emergency nga na wala dyan tay kuan ba manang naa dyan ta pirmi na ay makuot manang kumbati dyan ko. So mga to guys mga niang simana grabe daghana halos kada adlaw na ako i-order. Salamat ikadyo sa mga ni order grabe daghana grasya dyan guys nga kugilan dyan ka no kugilan dyan kag kuan daghan jud kayo basta lamian ka sa kuan duwa na ko kapag vlog guys diya siya aging semana diya nagporti di sa to nag-order pud siya og biko duha ka bilao basta sunod-sunod guys dis ni agi na apoy order sa mo to guys kaluto ko og bukayo kay wala poy nakaadlaw wala poy order niya sayang tigom jud na to ang kwarta diya karong semana hapon guys nga ako'y trabaho na ining kontrata na og kuan duha ka semana. So 10 days ra na do kasi manan ja busy pug ko inagka hapon guys kay tama ra man noon sa kuan guys half day ra man hinuna 10 days pero half day ra. Unja kada hapon busy pug ko kay nalagi may event sa women's manang kuan busy pug adto ko guys manang wala jud ko maka-upload karong si manaha di jud ko kani ko ka-upload sa kuan guys Facebook kay ara na jud ko ana. Kani ang cellphone gali guys habang ga-video ko naka charge dari gilid kay ang dari anak kadto di malubat ni ang cellphone. Manang pasensya na jud mo guys paning kamutan ra jud na ni nga udi na ako mabisi pohon maka-upload na ko. Diya kamusta man tanan guys mag-amping ug ampo jud ang tanan ron karong panahon na guys kay ngano nagkalala naman inuuning paggira lagi sa laing nasod manang apektado tang tanan di ra man yung sa Pilipinas ra tibok nasod man jud ang apektado guys no. Nang ato na jigi ampo unta nga mahimasmasan ng mga tao magkasinabot na nga na ba kay mara jud ni ampo sa Ginoo nga magkasinabot na sila kay erong mahapsay na katuhang tibok nasod nga walay away walay gubot ana ba ja ning kuan ako diri guys kay karong adlaw wa ko'y duty kay ang amo ning lakaw ja di ba na pwede nang amo naitaw silahan ja kanang wa sila diha okay ra man diri sa amo diri speakers guys kay di mo ko makasunod sa ilahang kuan so manang karon panahon na guys di na jud ta mo salig sa mga tao guys nga bisag suon pa na nato or mga pamilya pa na nato nga na di jud nato yung kasaligan kay grabe na jud yung ka krisis diri sa Cebu guys uso na ang mga akyat bahay kanang manakag bahay kay mga ngawat lagi nga na manguhag mga ibuhi silang pamilya. Pwede naman kang di ta mangawat, pwede naman tang magpugi, manang pugi ka. Taman-taman mangita kag pwede masidelinean. Ako guys daghan man jud ka mo kuha na magpasidline na pagaling mo kuha na gayud sa uslob, magpa-landscape pod. Magpa-arrange sa mga garden ba ana. Yeah. Karimi mo sa una guys nga niabot kog argaw kay didto ko nag-landscape. Nag-landscape ko didto. Dako pud gihatag sa guys. So sa kaadlaw ra to nang landscape gitagaan ko dadto ni og 5 man siguro to or G's sana basta nakalimot ko basta sa una pa to nga nag-arrange ra ko sa dihang mga tanom ja daghan kadto pa maagi nga makakwarta ta dili lang ta mang ngawat dili lang ta mang uwan ba kay wad-an ta grasya sa Ginoo guys ug mangawat ta samtun hinunta sa Ginoo nga kani kay wa man nagsaligra man ni siya mga kuan mabuhi ijang pamilya so naman jay nga na guys nga di na sila maka-apply trabaho di nakapanrabaho kay
wa nay mudawat nga na man ang ilang buhaton mga awat na laman pero karon kasi kadalasan sa mga nangawat ron guys nay mga ipangpalit ra nilang mga kuan mga adik nga na lamang kuan na laman mo patay na lang sila tungod sa ilang bisyo. So mara to guys kay ning kuan pugo gamay kay habang wa ko duty ro naka video pugo. Yung katong mga video last katong mga gipangdugtong na guys mga niagi to pero uban wa adyo ko naka video ng mga order na guys tang mga order. So di man nato pwedeng ipakita ninyo guys sa mga halin nga na lisod na kaado guys karon nga maghintag na kay kwarta kay na nariin ka nari bayluan ka sa wa kay kapabaylo na mana pamatjin na ta manang wala jud di ta pwedeng magkuan. So maro to guys, shout out ninyong tanan tanan naoton ta ko nga napa mo musubaybay na ning hang vlog kay magsugod na pud gulag kay di ko busy kada adlaw na jud ko mag-upload. So guys pasensya naman jud ron si manaha kay wa jud ko naka-upload kay una sa dyan na pang ninabuhi kay ug as YouTube guys mag video ko sa majud masulduhan ko dadon di man mga sunod kuan pero ma-upload gyapon ko guys kay matigom ra gyapon na mura na gyapon ko nag-alkansya no. So mara to guys amping og ampo tanan guys, love you all.